Ay, kakapoy si dagan, uy. Ah. May gani, wala makakita ang tagiya. Ay, malipay, jud tingali si Roger ning bike ba, kay nindot kaayo. Isudag yung mahigog matag lalaki. Uy, buhaton na to ang tanan para malipay lang yun. Bahala kung sa'y may tabo, basta malipay lang gyud atong hinigugma. Labi na si Roger. Moadto sa kubi. Bisan na lang ning bulak oy, pwede na lang mabasa ni. Ayo! Bibi Labs! Bibi Labs! Yuy! Bibi Labs! Kinsa man ning bayutan ni? Di ang hatuon bi. Uy! Hi, tita! Tita! Uy, ano ba ni? Uy, unsa man ka? Pablisa ko! Uy, di ba mama magka-Roger? Oh, ngano di ay? Ay, wala ka kabalo, tita! Ako'y mo binalay, uy! Uy, kaloon? Wala ka kabalo, tita! Kasi may naka-virgin ako! Unya, ang sili pa ni Roger, perting haplusa! Luura jud nimong bayuta ka oy. Time sa unsa di tuyo nimo? Da, si tita, uy, inog si Roger! Na ako'y ihatag niya nga regalo, tita! Tora, oh! Dao pag ginana ko, tita, ako lang yung ihatag ni Roger kay nagugma ba yung ginako na si Roger ya. Tulo pa jud may kabuok ka na nagukod. Mao ba? Si kinsa din na ma. Hi, Bibi Love. Bibi Labs, ingari ko diri kay wala na ba ako gidugo. Last na lang ka. Pasumbag ka? Grabe ka! Umani mo nakuha ang tanan-tanan. Alao na lang ko nimo, sumbago na lang ko nimo. Wala mo na hapdos pa baya. Roger, unsa man jud ni katinuod? Nakapabuntis na di kag babae? Babae lang Japon. Nguna man na ikog. Lain na nimo Roger, oh, unsay naiikog? Wala ka ko nagreklamo ng imong nga gamay kay na imong sili. Ay saba diha. Pero okay ra Bibi Labs oy. Bisag gamay na imong sili nalipay man pud ko kay demonyo man pud. Hala, hawdan yung mutag na oy. Sili gud to. Nga demonyo. Halang gani kaayo no, wa pa gyud mauli eh. Dali, dali. Kaya tungos ba? Nare, napay sili oh. Bitaw Bibi Labs oy, di na ta maghisgot ang mga sili-sili diha. Ing ari ko kay birthday ba nimo no, na ako'y regalo nimo tora oh. Uy! Anan, unsa pud na bay? Nunsa ko bata? Motor man tayo akong ihatag sa mga Bibi Labs pero embargo na mas kumpanya unsaon naman ang kana kadili gid embargohon. Na, basig mo nang kinawat ha? Tarong-tarong di adong ha. Sigma damay me. Mao gyud. Telepono pala nimo daan no? Hindi ka saligan. Hoy tita, cross my heart. Hmm? Nagbag-on ako tita, di lang ako mangawat. Hala, unsa man ang nagdaag bunal bay? Tuwarang gid akong bike. Uy, nagunsa man na siya diri. Nangahoy tingali na siya. Madam, daghang kahoy dito sa unahan. Kahoy sa imong mata, na akong bike imong gikuha. Eh, impas! Dagan! Yeah!